Iglesia ni Kristo walay laing katuyuan, sa tanan nga tawo ug pundok sa reliyon, kundi itanyag si Kristong Hari o Ginoo, nga takos sundon sa tanang panahon. Mag-awit nga masadya sa atong baruganan, kanunay makiusa, magkuyog pagastang hangtod mo daog ang doktrina ni Jesu-Kristo ug ang iyang balaan nga iglesia. Ibalik ta ang karaan nga kakristyanuhan, sumala sa gitulo sa bag-o nga tugon, angay ngusahon ang tanan sa maong iglesia, sa iglesyang gitukod ni Kristo. Mag-awit nga masadya sa atong baruganan, kanunay makiusa, magkuyog pagastang hangtod mo daog ang doktrina ni Jesu-Kristo ug ang iyang balaan nga iglesia. Walay laing basihan gawas sa kasulatan, walay laing kredo gawas kang Jesu-Kristo, walay laing ngalan gawas sa Kristiyano lamang. Kini ang atong baruganan, mag-awit nga masadya sa atong baruganan, kanunay makiusa, magkuyog pagastang hangtod mo daog ang doktrina ni Jesu-Kristo